Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Husana sa anak ni David. Bulahan siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos nga mga gahom, nangamuyo kami kanimo. Bendisyon ni kining mga lukay o mga palma o gimua kini nga malipayon kang Kristo. Magsangyaw kami kang Hesus among manunobos og hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana. Mudangat kami sa kalipay sa bag-ong tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Imong anak. Mabuhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. Magaho magtunhay nga Dios. Gihatag nimo ang tao nga si Kristo, among manunubos, nga sulundong hingpit pagpaubos. Gituman niya ang imong pabuot pinagi sa pagpagkatao pagkamatay dito sa krus. Imuha kami nga imong mga saksi at ubangan sa mga tao. Pinagi sa pagsunod sa iyang panagingnan, mahimo siya unta kami sa angay nga pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Ginamagipangayo, pinagi sa mong Ginoong sa Kristo imong anak. Nga buhay gariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudlungan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot muhampa kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiyo ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, ngano imo ako gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw ka nako, nagyamit ka nako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabir
sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang di pa nagbahi na lang kanilang akong mga sapot, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon sa mga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa cross. Tungod niini gituboy siya sa Dios, ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanan, binuhat nga ato as sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayon ka, O Jesucristo, ari sa himaya. Dayon ka, O Jesucristo, ari sa himaya. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Unya, ang usa sa napulog duha ka tinun-an, ang ginganlang Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari og miingon. Unsa mainyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sensilyo o gihatag kaniya. Sukad na adtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya. Asa man nimo ipahikay kanamo ang paninghapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila. Adtoa ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad, og ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon miabot na ang akong takna, ang akong mga tinun-an ug ang magsaulog sa pangilin sa pasaylo didto sa imong balay.
Unya gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus. Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya. Ginoo, ako ba ang ipasabot mo? Si Jesus mitubag. Ang nagtuslob sa pan, uban kanako. Niining panaksan, mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao, mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Mayo pa lamang untag wala siya mataw. Si Jesus ang mabudhion miingon. Magtutudlo, ako ba ang ipasabot mo? Siya mitubag. Giingon mo, Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinun-an. dawata ninyo kini og kana. Miingon siya. Kini ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan. Siya miingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayod ako muusab pag-ingon niining maong bino. Hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya nag-awit silag usa ka awit sa pagdahig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus kanila. Niining gabiho na kamong tanan managan og mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nagingon, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karniro. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus. Dili gayud ako mobiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro. Hinumdumi kini, sa dili pagani magtugaok ang manok, karong gabi ilimod mo na ako sa makatulo. Si Pedro mitubag. Dili ko gayud ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Ug ang tanang tinun-an nanumpa usab sa ingon. Unya si Jesus kuyog sa iyang mga tinun-an, miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, ug miingon siya kanila. Panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto og magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siya dakong kaguol ug kahingawa, ug miingon siya kanila. Ilabihan akong kasubo nga daw mamatay ako. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Ug milakaw siya sa unahan, ug mihapa sa yuta, ug nagampo nga nag-ingon. Amahan ko, kung mahimo kuhaa kanako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kung dili ang imo. Unya, mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an, ug nakapalagan sila nga nangatulog. Ug siya miingon kang Pedro. Ngano man nga kamong tulo wala magtukaw uban kanako. Bisan usa lang ka oras. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab ug nagampo. Amahan ko, kung imo gayong
ipainom ka nako kining kupa matuman ang imong pagbuot. Ug mibalik siya pag-usab, ug ang mga tinunan nakaplagan niya nga nangatulog gihapon, kay katulgon man sila kaayo. Mibiya na usab si Jesus kanila, ug nagampo sa katulong higayon sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinunan ug miingon. Nangatulog ba gihapon kamo og namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo kay manlakaw na kita. Tanawa ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas, ang usa sa napulog duha ka tinunan. Kuyog kaniya ang daghang tawo nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hakkan, mao ang inyong gipangita. Dakpa siya. Sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Jesus og miingon. Magtutudlo, ang kalinaw mag-uban kanimo. Ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag. Higala, buhata dayon ang pagbuot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa niya atong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dalunggan niini. Unya miingon si Jesus kaniya. Isakob ang imong espada, kaing mugamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pakigtabang sa akong amahan o ipadala niya dayon kanako ang kaping napulog duha kahotong sa mga kasundaluhan nga mga anghel apan kung buhaton ko kini unsao man pagtuman sa kasulatan nga nag-ingon kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tawo. Tulisan ba ako kinahanglan magpadala kamog espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo o wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan naitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinunan ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tawo nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Di nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga punuan sa mga Hudiyo. Minunot si Pedro nga nagpatantaw hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsa isang putanan niining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila hikaplagan bisag daghang tawo ang miadto og nagsugilon og mga bakak may tungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol og miingon. Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagkuba sa templo sa Dios o magpatindog niini. Mitindog ang pangulong pari og miingon kang Jesus. Wala ka ba'y katubag nining sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Diyos nga buhi, pagpanumpaon ko ikaw, sultii kami kung ikaw ba ang Mesiyas, ang anak sa Diyos. Si Jesus mitubag kaniya. Gingon mo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makakita kamo sa anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa labing magagahom sa tanan og muanhi sinaptay ang mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti og miingon. Dakong pasipala,
Wala ra kita makinganlang dugang pang mga saksi. Dini karon nadungog ninyo ang iyang pagkasipala. Unsay inyong nuna? Og sila mitubag. Saan siya o kinahanglang patyo? Unya gilud-an nila ang iyang nawong ug ilang gibunalan siya ug katong bisag pa kaniya miingon. Tag-ana na siya kung kinsay nagsagpa kanimo. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babayi sa Pangulong Pari miduol kaniya og miingon. Ikaw usab kauban ni Jesus nga taga Galilea. Apan gilimod kini ni Pedro at tubangan nilang tanan. Wala ako makasabot sa imong gipanulti. Mitubag siya og unya migula siya sa ganghaan. May laing sulugoong babayi nga nakakita kaniya og miingon sa mga tao. Kauban siya ni Jesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro og mitubag siya. Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana. Wala madugay ang mga lalaki nga nagbarog didto miduol kang Pedro og miingon. Unya nanumpa si Pedro nga nag-ingon. Silutan pa unta ako sa Dios kon namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya mitugtugaok ang usa ka manok. Ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Bigula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Gigapos nila siya kadena o gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas nga mabudhion nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya o giuli niya ang katluan kasalapi nga sinsilyo ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila. Nakasala ako sa akong pagtugyan ngadto sa kamatayon sa tao nga walay sala. Sila mitubag kaniya. Unya gisalibay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya og naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila. Salapi kini nabayad sa kinabuhi ug subak sa atong balaod ang pagtibig niini sa panudlanan sa templo. Si Jesus nagtindog atubangan sa gobernador o gipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa miingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan ilang mga sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Jesus, bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matag Pasko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Bisa may gusto nga akong buhian. Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay gabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao gidani sa kadagkuan sa mga pari o sa mga punuan sa mga Hudiyo sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas o ipapatay si Jesus. Apan nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man inyong duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas. Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton ka Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang siya sa krus.
Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog naninggit sila. Lansang sa krus. Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya nahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siya og tubig ug nanghunaw at tubangan sa mga tao ug miingon. Wala ko'y labot sa kamatayon ni tawhan. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug ang mga anak magatugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunukon, ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. O gipabitbit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nanluhod sila sa iyang atubangan o gibugal-bugalan siya. Miingon sila. Mabuhi ang hari sa Panginoon. Unya gilud-an nila siya. O gikuha nila ang bugang o gibunal sa iyang ulo. Human nila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula, o gisuluban sa iyang kaugalingong bisti, ug unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, o gipugos nila siya pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya nahiabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Dito ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya hitilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus, o gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi gripa. Human niya na, nang lingkod sila og nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudeo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang ulo o gibiay-biay nila si Jesus. Sila miingon. Ikaw ba katong maguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sud sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, basa ang imong kaugalingon kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon. Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung mananaw siya karon sa krus, tutuong kinata niya. Salig-salig sa Diyos, ingon siya nga anak sa Diyos. Ambi, tanawag ta kung ang Diyos maluwas ba kaniya karon? Bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab. Sa pagkaodto, mitakyop sa tibok yuta ang kangitngit, nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Ili, lima sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha usa kanila midagan og mikuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino o gitaod sa tumoy sa usa ka bugang o gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon. Ayaw una, tan-awon ta kung muanhi ba si Elias aron pagluwas kaniya. Unya si Jesus misinggit na usab ug namatay.
ang pasyon sa atong Ginoong Kristo. Daigon ikaw. Mga higala ko diha ni Kristo, nining unang adlaw sa Semana Santa, nagpahinomdom ka nato niining kamatayon sa kasakit nga nahitabo ni Kristo dito sa cross. 2,000 years na ang nakalabay dinha sa atong kalendaryo. O sa matag tuig, atong gihandom ang iyang masakit nga kamatayon. Nga tungod sa pagkahibulag nato gikan sa Dios, si Kristo ang midupa aron pagluwas kanato. So niining selebrasyon nato, tulo ka mga dagko nga mga selebrasyon sa atong simbahan. Una, diha sa gitawag og katapusang panihapon. O ang ikaduha, ang pasyon sa atong Ginoo sa iyang pagkamatay. O ang ikatulo, sa paghandom nato sa iyang pagkabanhaw. Usa ka teologo nag-ingon diha sa atong simbahan nga ang katapusang panihapon diha ni Kristo uban sa iyang mga disipulo, mga tinun-an, nagbilin kanato sa santos nga Eucharistia sa pag-ingon nga buhata kini aron paghandom kanako. Usa ka panahon nga hinitabo ug usa lang kahigayon ang nahitabo. Diha sa kasakit ni Kristo sa cross, mao'y gitawag nato nga paghandom sa kamatayon. O dinhi sa Eucharistia nga atong gisaulog matag adlaw, mao'y gitawag nga paghandom sa iyang kamatayon nga nahitabo na sa mga daghang katuigan. Si Kristo nagbilin sa ato og Eucharistia aron isip pagkaon sa atong pagpanaw padulong sa kalampusan. So, diha sa mga pagbasa o sa Ebanghelyo, naay mga pipila ka mga pulong, mga paghitabo nga atong pamalandungan. Una, ang gitawag nga parallel. So, sama nga mga panghitabo. Like example, kining pagbaligya sa atong Ginoong Hesukristo. Si Judas gibayran sa mga Saduceo, sa mga Pariseo og salapi. Nahitabo usab na ni adtong daang kasabutan sa mga igsoon ni Jose. Nga si Jose gibaligya sa iyang mga igsoon diha sa mga Ismaelita. Iyang kaugalingong igsoon ang mibaligya. So, sila mga tawhana mga igsoon, dili na sila Kristiyanos. Pero, niining atong panahon sa Kristyanismo, nahitabo gihapon. Like example, ang pagbaligya sa iyang anak ngadto sa pariner para makahawas og kalisdanan diha sa pagpuyo. So dunay koneksyon og kini worse nga nahitabo sa atong katilingban karon. Nga ang ilang mga anak itugyan sa mga langyaw para mahawa sila sa kalisod diha sa ekonomiya. Ikaduhang mga hitabo, mga igsoon nga susama kining mga tao nga nagdaig ni Kristo. Tungod siya
naghimo og milagro. Diha pag adto ni Kristo sakay sa asno sa Jerusalem, gidayeg siya sa mga tao tungod sa iyang dakong nahimo sa pagmanga milagro. Pero kini mga tawhana, mga igsoon, mausay ni singgit diha sa atubangan sa gobernador o kang Pilato nga siya ilansang sa krus. So mga igsoon, kining nahitabo kanato dunay mga importanteng nga mga mensahe sa pagmata sa atong kaugalingon sa pagbag-o sa atong mga nagkalaing-laing mentalidad o hisahon nato ang atong pagtuo didto kang Kristo. Ilabi na kining iyang duha ka disipulo. Ang usa ka mabudhion o ang usa ka denial. So sa asa man ta nga mga disipulo ni Kristo, sa mabudhion o usa sa mga maluibon or ilimod. Kita sakop ni Kristo o binunyagan sa ngalan sa Santissima Trinidad, pero atong pamalandungan nga usahay dili ta kabarog sa atong kaugalingon diha sa simbahan. Kay kita usahay matawag ta gitawag nga dualism. Kung dunay pagtulon-an sa Ginoo, we have expression of faith by our mind, but we have also belief, our idea to the different of ideology from politicians. So, atong tagaag pamalandong mga igsoon nga si Kristo tungod sa iyang dakong gugma ang pagsunod sa kabubuton sa Dios, nihangad sa kalibutan o sa ikatasaan og niingon, Ginoo, Ginoo, nganong gibiyaan mo ako. Mao na gitawag og tawhanong pagpadayag diha sa katawhan nga sa atong kalisod naay Ginoo nagtan-aw, naay Ginoo naghatag og pasaylo sa atong mga kasalanan tungod kay naghatag tagigayon sa pagpamalandong o paghinulsol sa atong kasalanan. Karon manindog kita og atong bag-ohon ang atong pagtuo. Nagtuo ako sa Dios nga mahan magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong. Nagtuo kami sa usa ka Dios, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Di anak sa Amahan sa wala may katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Di anak dili binuhat, usang kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod na natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria ug ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay ug milubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasabutan. Sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mayaon aron magubong sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang kaharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang matag sa mga kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala.
Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinapili sa maabot ng kalibutan. Amen. Ang atong hari misulod sa iyang syudad, sa atong mga lukay og nagsinggit sa pagpasidungog nagatawagtang samtang ang mga pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon. Ato karong dado ng ato mga pag-ampo ngadto samahan pinaagi sa iyang anak nga sa iyang gitugyan alang kanato uban sa gugma nga dili nato masabot. Moingon kita, Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas sulod ni anang Semana Santa. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsolon, mapalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamati ang among pag-ampo. Ginoo, ug amahan uban sa malinawon nga kaisog nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog samtang among gipadangat nga nakanimo ang among mga pag-ampo. Kini ang among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, arang ako inyong sakripisyo dawanton ta sa Dios nga amahan magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pag-imaya sa iyang nagan. Alang sa kamusalanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, ang pagsakit o pagkamatay ni Hesus imong bugtong anak, maghimo untag makapahimuot kami kanimo. Kung kami ra, wala kami mahimo. Apan, tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo. Makabot unta namo ang imong gugma o kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Nausap kanimo. Ibayong inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amo na yung makaron. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o magagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, nahatagan o kinabuhi ang tibuok kalibutan o nadasig ang among mga kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus, ang paglutaw sa hukom batok sa kalibutan o paghari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang ulayhono nga pag-awi. Santo, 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 Diyos sa labas, puno ang langit, sumisuka sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. May kulang na kaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Sa Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanan ka santos, ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ning tanan og kana. Kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini og ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyong nga tanan og panginom kamo gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan. Nga mo atubang umlagad kanimo. Himoa nga kami mga lawat sa lawas dudugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo ang imong simbag tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Oban ni Francisco mong papa ni Jose, among arsobispo o sa tanan mga pare. Hinamdami sa mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kaig sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinibing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon o amoy ko nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahom nga mahan.
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga kitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming loson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Og mayles ng kasamok samtang nagapaabot kami nga malaom sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaawa ang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon atong ipakita ang panag-inig sa unay. Peace. Amen.
Kini ang kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nila ko ngayon mo kalawat kanimo apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamo og paglaom og naglig-on sa among pagtuo. Ang iyang pagabanhaw maghimo unta kanamo mga makanunayong hangtod sa katapusan og magdala unta kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Manalangin kanyong Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, manlakaw kita uban sa gugma o kalinaw ni Kristo.